Unsay breed anay mong iro, pre? Ninduta, oy. Husky ni pre. Nindot kayo glawas, pre ba? Dako kayo. Kapila din naman na pagkanon sa kaadlaw, pre. Kaduha ra man ako ni pakanon sa kaadlaw pre. Anang buntag, lamaw. Ngayon kagabi tae. Ayo, te. Ni Madong? Ito kan tadi Mountain Dew, te. Rambog na, te. Alaw, nahurutar ba ako Mountain Dew, dong? Karlay, bila-bila mo na, te. Ano lang dong, Mountain Vibe? Edgardo! Ano? Gidungog mong kuno ka nga ikaw ang kinabrightan sa math ning atong dapit. Ay mo lang? Biko no be? Ato testingan ang imong kabright? Aw, testing O kintahay, mahatag ko nimo og 5 ka orange. Plus, napo ka budbud. Unya, punan pa dyan akong 5 ka sardinas. Unsa may imong tubag? Aw, siyempre, magpasalamat. Yun ang ano bang nagmugot man ng nawang ni Montaling? Naglagot ko na nga tong kumari nga gikan sa Manila. Ano naglagot ka man? Kinsa man di maglagot nga sa pagsugat na mo ganin niya, iya mo kong giinan nga. Mari, kumusta ang lagay mo? Para ka na, maglagot ka na? Sabi ka tibahan, abi pa lang unya sa uban lalaki ko. Kaibaw na ko kung unsa kang lasihang pagkaasawa. Kay unsa man ko lasihang pagkaasawa? Kundatan ka. Kay ngano na kundatan mako? Nagpagamit ka ko sa kalalaki. Ako nagpagamit og usa ka lalaki? Ngano? Dili ba tinuod? Dako ka ng bakak. Ayaw pag dinay. Kay bistado ka na. Imong higala mismo ang nagsulti na ako. Maong angkon na lang. Nganong mo angkon malagi ko nga nagpagamit og usa ka lalaki? Nga 5 man tong nagtabang nako. Unsa ka magsultihan, tiban? Kakahiban ni mo ko? Nagkakawa ko'y kabayad sa kong utang. Dugan naman ko ng utang ni mo sa ling. Unsa man, dili ka makasabot? Sigang balik-balik din Bisag balibara na. Huwag ko'y kabayad sa kong utang. Makasabot ka ba? Gahay ko. Sa ling, sorry ha. Oy, bay, kumusta? Okay lang, bay. Wapagyapon maminyo. Uy, ano sa man taong ka magminyo? Galibog palagi kung unsay pinakamaayo minyoan, bay. Ang single mom ba ka ha o ang dalaga? Aw, base sa akong kaugalingong opinion, bay. Mas maayo jud ang single mom. Nganong maayo man ang single mom, bay? Kaya ang single mom ang god, sigurado na. Kay duna na may anak. Unya, kung ari ka sa daga, magduha-duha pa pod ka. Nganong magduha-duha man pod, bay? Kay basig di ka anak, kay naiitlog. Wa kay ayaw mata ka! Ngano nalibang ka din ha? Wa ba ka makabasa ng karatula? Nga bawal mangihi din ha? Nakabasa manggod ko? Unya! Ngano nalibang maka din ha? Ngano di ay? Naaday nakabuta sa karatula? Nga bawal malibang? Kinahanglang mo ko yung kakaroon dayon! Dalhon ta ka sa presento! Ibadakop ta ka mata ka! Ibabalog ta ka sa DSWD! Wa man ay problema ba? Mukuyog man ko! Pero usa ka kondisyon! Unsa ko'y kondisyon? Magpadakop lang ko! Basta dalo ni mo ning akong tae, nga ebidensya! Bay, kung paminiyon kasi mo mga ginikanan og manananggal, unsa man parte sa lawas ang imong pilion? Ang ubos o ang babaw? Kung ako ang paminiyon og manananggal sa kong mga ginikanan, unya papilion kog unsang parte sa lawas sa akong gusto? Wa ko'y pilion, oy! Nga naman? Kaya ang babaw mang goodbye, makahadlo kaayo kung maunay mamaak. Kay na, may tango. Ang ubos pod, mamaak gyapon kay doon na may isa kang ipon. Og perte pag yung looda. Kay? Grabe mang baho Imo man siguro kung giilag sa una. Tingnan ka sa una, ang hitsuraan o dili hitsuraan kung magminyo. Gwapo-gwapa ang anak. Nga naman lagi neto ang anak, nga mga pangit manigdagway. Liwat ni mo!